Siradaan ang Manipis Road o ang Cebu-Toledo Wharf sugod unya sa alasay sa gabi hangtod sa alasay sa buntag. Samtang mga nagpuyo sa tent city sa Talisay ipabalhin sa evacuation centers. Si Femery dumabok sa report. Sugod karong alasay sa gabi, dili na paagian ang Manipis Road o Cebu-Toledo Wharf hangtod alasay sa buntag ugma. Subay kini sa gipagawas nga threat advisory sa Mines and Geosciences Bureau kon MGB7 tungod sa mga nasinati nga mga pagdahili sa bato ug yuta sa dapit. Base kini sa gihimo nila nga survey sa lugar nitong Enero. Sirad-an ang agianan sa bisan unsang klase sa sakyanan tungod sa hulga sa grabing ulan nga dala sa bagyong Basyang. Apan ang pagsirado magpadayon bisan pa mahuman na ang bagyong Basyang, matod sa hepe sa City Toda. Ilang gibutang dito sa ilang report nga di gyud matag-an ang panahon do na gyud mga pagtagak sa mga bato o pagdahili sa mga yuta subay sa ilang gihimo nga survey. So tungod niya na manawagan jud mi sa publiko, tinuod do natay gi-announce kapag sirado alas 6 sa gabi hangtod sa buntag, pero wa na siya magpasabot nga luwas ta panahon sa adlawan. Karon nga nagsingabot ang atong bagyo, mas nisamot ka delikado. Sa ato ang mga talisaynon nga napuyo sa danger zones, palihog lang ta mag-evacuate probably by tonight or tomorrow early morning. Samtang sugod karong hapon naka-red alert status na ang Talisay CDRRMO agig pagpangandam sa epekto nga dalaon niya sa bagyong Basyang. Gipahimangnuan na nila ang mga anaa sa coastal areas, sa mga bahaon nga lugar ug landslide prone areas nga magbatngon ug sa pagpahigayon na sa ilang evacuation. Anda mo sa mga evacuation center sa Dakbayan. Samtang ang kapinsaw sa kagatos sa mga pamilya nga naa sa tent city sa barangay San Roque ang ipabalhin sa San Roque Evacuation Centers. Ug ang 40 kapin ka mga pamilya sa Biasong tent city ang ipahimutang una sa Mohon Evacuation Center. Naalang tayo mabantay ng mga tanod or pulis ba kay ang ilang butang in town nga na mga bilin. O na sa tent city. Makasugod sila o ABC meeting as pro ABC president na makasugod sila o iba kunta karon lang hapon. Kaya mag-start na sa to ang activation sa EOC together with the barangay nga EOC set. Uban ni Godfrey Relieno Grod Prado, Femery dumabok. Balitang Bisdak.